Filipos Kapitulo 3. Ang matuod nga pagkamatarong. Sa katapusan, mga igsuon, pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. Dili ko igsapayan ang pagsubli sa gisulat ko na kaninyo kaniadto, kay kini makaayo man kaninyo. Pagbantay kamo sa mga iro, sa mga tawo nga nagbuhat og dautan, ug sa mga nag-ingon nga kinahanglan gayud ang pagpatuli. Kay kita ug dili sila ang tinuod nga tinuli. Kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa Espiritu. Ug nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Wala kita magsalig sa mga seremonyas. May katarungan gayud unta ako nga mosalig niining mga butanga. Kay kun may naghuna-una man nga makasalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ako. Kay gituli na ako sa nag-edad pa lang og 1 ka semana. Natawo ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin ug lumad gayud nga Hebreo. Mahitungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo, Parisiyo ako, ug hilabihan ang akong kadasig nga gilutos ko gani ang simbahan. Kun ang pagkamatarong ipasubay pa sa pagtuman sa balaod, wala ako'y kasaypanan nga nahimo. Apan, kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Dugang pa ni ana, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo mahitungod ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo ug mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios o gipasukad diha sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw, makaambit sa iyang mga pag-antos ug mahisama kaniya diha sa iyang kamatayon uban sa paglaom nga banhawon usab unta ako. Pagdagan paingon sa dag-anan. Wala ako magpasabot nga nakab-ot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkab-ot ni ini, kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon mga igsuon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakab-ot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Busa nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagka-tinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan nga hingkod na sa pagtuo, angay nga magbaton sa samang huna-huna. Apan, kun kamo adunay laing panghuna-huna, ang Dios na maoy magpadayag niini kaninyo. Apan, bisan unsay mahitabo, magpadayon gayud kita sa unahan, subay sa pagkinabuhi nga atong naangkon. Mga igsuon, padayon kamong tanan sa pagsundog kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panig-ingnan, busa
sunduga ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha. Dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa kalaglagan. Ang ilang gipa ka Dios mao ang ilang lawasnong kailibgon ug nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw ug naghuna-huna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Apan ang atong puloy-anan atua sa langit ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisda niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha, pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan.